Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug karon mag-practice test tag balig 5 ka items. Sige atong sugdan. Sige atong tanawon kung sakto ba ang inyong mga tubag atong mga items. Sa number 1, ang saktong tubag letter C. Go to ang tubag dinhi tungod kay usa ni ka pangutana nga nagsugod sa helping verb nga do. So kay do man dinha ang helping verb, ang partner ani nga verb dapat base form sa verb. Unya, letter C ang naghatag ra og base form sa verb sa tanang mga options. Ang letter A, past simple form. So, dili siya partner sa helping verb nga do. Ang letter B pod, going to continuous form. Dili siya partner sa helping verb nga do. Ang letter D, isa ka past participle form. Ang pwede niyang i-partner nga helping verb either be verbs or kanang have or has. Unya ang subject aning ating example nga item kay human. So ang pwede lang ma-partner ani niya is are, were, or have, or had kung past form. Now kay do man ni siya, meaning present simple nga tense ni siya. So ang partner ra gid aning do dinhi nga verb nga mobagay niya is ang option letter C. Arita sa number 2. Ang saktong tubag ani is letter C. Mugamit tag used to watch. Now, if you notice, ang ikaduha nga clause, but we don't anymore. Ning kontra siya sa first nga clause na we used to watch a movie together. So sa una, tigtanaw sila salida together, pero karon dili na, nag-away siguro sila. So, ang bagay ani nga verb, para ani nga meaning nga inani sa una, inani regular ni siya sa una nga panghitabo, pero hindi siya mahitabo sa una, pero karon dili na. Atong gamiton ana nga verb, para ani nga meaning, mugamit og modal nga used to, pares ang base form sa verb. Ug mo na siya ang naa sa option letter C. Kung mugamit og were watching kanang sa letter A, correct man tan-awon ang sentence, pero ang meaning niya, dili na siya maong, dili mo bagay sa meaning. Nananaw ra sila, wala sa meaning nga ginabuhat na nila sa una, pero meaning niya karon dili na. Kay basta ang meaning nga ginabuhat sa una, pero may regularly, niya karon dili na, ang gamitin nato nga verb, ang modal nga used to. Kaning sa letter B, ang used to dinhi, dili siya usa ka modal verb, usa siya ka adjective nga nagpasabot nga anad. So, dili siya mo fit sa meaning nga inani sa una, karon dili na. Kay ang gipasabot ani is anad na, familiar. Unya, wrong po iyang structure kay kung sundan ang used to nga adjective o verb form, parehaan ng watch, dapat ing form ang sunod niya. So, dili pwede ang option D. Samot na ang option D nga dili pwede kay simple present form man sa verb. Unya, kay ang gipasabot ani kay sa una man, so mogamit ta og pang past nga meaning. So, mo ni siya nga letter C ang correct answer. Ani na punta sa item number 3. Ang saktong tubag ani is letter B. Now, nganong letter B man? Ang verb ani nga sentence, ang word nga enjoy. Usa na siya ka transitive verb, sundan ni siya og object. So, ang object sa enjoy, pwedeng noun or pwede po og mogamit og mga verb forms nga mo function as noun. Gitawag nato na sila og verbals. So, ang mga verbals nga pwede gamitin as noun, kaning infinitive o gerund. Kanang infinitive, mo ni siya kaning na 2 plus base form sa verb. Pwede na siya gamitin as noun. Pwede po gamitin as noun ang gerund or kanang ing form sa verb. Pwede silang sunod og lain pang verbs, function sila as object. Pero atong tanawon ang verb nga gamit dinhi sa atong sentence ang enjoy.
Now, ang enjoy, basta mo take gani siya og verb form as object, ang musunod ra niya is ang mga ing forms sa verb. Pariha aning option D. Sa mga options na itong makita nga, ang verb nga stay ang musunod sa word nga enjoy. Pero, unsa nga form ang sakto? Ang sakto dinhi ang letter D, staying. Nga naman, kay ang enjoy nga verb, sundan lang siya kung ing form sa verb kung mo ni ang iyang object. Basta ka verbal nga gerund. Dili siya pwede sundan og infinitive form sa verb. Letter A, dili sila partner. Inani gid ni siya. Ang ubang words sa English na sila mga partners nga verb form. So, usa ni sa mga words nga timan-anan nato sa English language. Dili po ito mo gamit sa letter C kay although bare infinitive ni siya, dili man siya verbal, wala siya 2 plus infinitive form. Dili po ito mo gamit sa option B kay dili siya infinitive o forma. To staying. Gihimong preposition ra ang to, gisundan og ing form sa verb. So, dili siya infinitive na structure. And again, dili pud pwede sundan ang enjoy og infinitive form sa verb. ing form sa verb ang musunod sa verb nga enjoy. Ang uban pang mga verbs, common verbs nga sundan og ing form pud sa verb mao ni sila. Stop, avoid, deny, imagine. No, mga common ni sila nga mga verbs nga magamit nato unya pag sundan ni nato sila lain nga verb, ang musunod nila nga verb as object, mga ing form. So maingon ka og imagine staying, stop staying, avoid staying, deny staying, o uban pang mga verb na ing. Now, kaning item number 4, usa ni siya ka second conditional nga structure. Ang saktong tubag ani ang option letter D. Tungod kay, basta mo gamit ta og second conditional nga structure, o ka na bang mga imaginary nga situation nga kung kani pala ang sitwasyon karon pero dili man ni mao ang sitwasyon karon, so imo lang imagination nga sana mao ni maunta ni pero di man gyud mao'y sitwasyon karon. So mo gamit ta diana og simple past form nga verb sa if nga clause, unya mo gamit ta og would plus base form sa main clause. Pareha ani. So dili pwede ang option A kay di mo ta mo gamit og would or future word dito sa if clause. Sa if clause man atong butangan og verb di ani. Simple past form gyud ang partner niya basta second conditional sentence or kanang mga imaginary sentence nga dili tinuod karon nga gusto nimo nag-imagine ka kung kani pa lang ang tinuod, kung kani pa lang ang sitwasyon karon pero dili man na siya mao. Mo na nga second conditional structure ang atong buhaton para nang if you were the president or if you won, dili man sila tinuod karong mga panahon na kanang imagine lang nato kung inani ang sitwasyon. Mo na siya ang mga second conditional nga structure. So ang forma ana ang if clause, simple past form ang iyang verb, unya ang main clause mo gamit ta og would plus base form. Mo nang dili pwede ang option A kay na siya would. Dili pwede ang option C kay simple present ang iyang verb. Dili pwede ang option D kay na siya will nga modal nga di man ta mo gamit og future modal sa if clause. Future pud siya og form, dili pud siya past form. Remember, basta second conditional or kanang mga imaginary situation sa present, mo gamit ta og past form sa verb. Simple ra nga past form sa if clause og would plus base form sa main clause. Pareha ani. Now, kani pong atong item number 5, if you notice, ang papilian dinhi is ang few or ang little. So, dapat natay knowledge kung kano sa gamiton ang few o little. Ang correct answer dinhi mao ang letter C. Kay kaning mga modifier, kaning little o few, mag-agad ni sila kung unsa nga noun ang ilahang i-describe. Kung countable noun ba or uncountable noun. Kung uncountable noun gani ang i-describe, pareha diyan ng time
kay uncountable noun man siya sa English language, ang gamiton nato nga modifier mao ang little. Kay ang few para na siya sa mga countable. Pareho ni silang duha nga nagpasabot nga gamay ra. Pero ang little gamay nga uncountable, ang few gamay nga countable. Unya, sa mga options po din ha, kay naay mga naay a few, naay a little. Pero ang atong answer kay little, nga naman po di siya. Kaya naman kung idugang sa few or idugang sa little, i-change niya gamay ang meaning. Gamay ra, pero enough. Basta naay So, a few, gamay nga countable noun, pero okay ra ka sa iyang amount. Wa ka nagkuwang. A little, gamay ra siya nga uncountable noun, pero okay ra pud nimo ang amount. Dili siya kuwang para nimo. However, ang atong item dinhi, ang atong sentence, nag-ingon na pagdali, hurry up. Meaning, gamay na lang ang time. So, ang sakto dinhi nga gamiton, gamay nga dili enough. Basta dili enough ang kagamay, mugamit lang taog little kung uncountable noun ang i-describe, or few kung countable noun ang i-describe. Pero kung enough ra gani ang kagamay, butangan lang nato siya og ang little og few, nagpasabot na nga ang kagamyo nila, okay ra ang amount. Dili kuwang, sakto ra. Mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon, pinaagi aning atong practice test nga binisaya ang explanation. I hope nga naamoy nakatunan ani nga video. Have an amazing day!